Mao ni atong pinakauna nga project sa 2025. Ara. Manito inani ka kagubot ang balay kung natay trabaho karon kay nata diri sa sala nagtrabaho kay dito sa atong gibuhat atong area nato nga gabuhatan kay medyo gubot pa kay wala ta ka pang limpyo nata diri sa sa salas ang balay mo niyo may atong update sa atong project ay iba pa saka na siya sa third floor na limpyo na nato ang second floor kini balibal ko ni diri ug inani kagubot atong balayo awa kaya itong mga gamit to kini ang taas akong gibutangan og karton para may mag-seal para limpyo tanawon ang ayan ako gibutangan og kanang sa tawag na popsicle stick ino ni popstick yan akong gigamit kay lisod kayo magbuhat og balay nga walay plano walay awatan sige ra tag dugang-dugang kung unsay mabagay or unsay pwede nato ibutang naro share nako nani kagubot dako kay itong area nga gikuha ko timing kayo kay kita ray tao diri sa balay makaliyok kita kayo walay lain magsinamok